DRPS2. Kuya, unsa man ang imong gihimo diha? Nagtanong ko og punuan sa mangga ug gamito duol sa tore sa kuryente. Tambok manggod kaayo ang yuta dinhi. Paspas ang pagtubo sa tanom. Hala kuya, bawal man na. DRPS2. Mala sa Republic Act 11361 o ang Anti-Obstruction of Power Lines Act, gidili ang pagtanom, pagkalot o paghimo sa bisan unsa man nga konstruksyon hatuol sa turis sa kuryente. Kung mudikit ang linya, ang dahon o sanga sa kahoy sa linya sa kuryente, magdulot kini og power interruption. DRPS2. Ang bisan kinsa man nga mapamatud-an na nakalapas nining maong balaod, mamahimong mabilanggo gikan sa 6 ka bulan hangtod 12 ka tuig og multa nga 5,000 pesos hangtod 20,000 pesos. Ayaw buhata ang bawal. I-report gila yon sa NGCP Tip Hotline 0917-847-6427 o 0918-847-6427.